Kana ganing maumod ka? Unya, before ka puniton kay mukatawa sa animal? O kanang tao na muadto sa inyong balay para matulog ug mukaon ra? Inana ka salbahis bay. Pero sila pod ang mga tao na matawag nimo og alas 4 sa kadlawon kung kailangan nimo sila. Kanang mga tao na dili ka i-judge miski unsa ka bati imong nabuhat. Ato ang mga close friends. Watch this. Lain-lain ang klase ang close friends bay. Here are the different types. Number 1, the party animal. Kani sila na friends bay, mauna sila ang hilig og organize og events og parties para sa grupo. Kasagaran ani nila kay extroverts, ganahan sila around with people. Happy man sila basta uban iyang barkada. Ang kanais ani na friend kay matapok jud mo sa grupo tungod sa iyang effort. Unya pag masad ka, you can count on this person para ma-entertain ka. Ma-cheer up ka niya ba? Siya ang pinakatabian sa grupo. Bula-bula lang perme ba? Number 2, ang walay buot. Ang kani siya na close friend bay, medyo labad din siya sa ulo. Kay bantayanan man gud siya. Murag teenager ba? Magpagusto ra sa iyang gibati. Mauni siya ang mawagtang og una basta mahubog sa tagay. But mauni siya mag-una og abot basta naa kay problema. Siya ang pinakadali na matawag kung magmaoy ka or magpahungaw ka sa imong gibati. Sweet ni sila na mga tao, mga paraygon ba? Ang batasan mura nagmanghod nimo. Number 3, ang nanay ug tatay. Kanina mga friend bay kay grabe kayo mo alaga. Maaasahan gyud sila sa grupo. Kung naay laag, prepared kay ni bay mura Girl Scout. Ang kanindot ani nila kay alagaan ka without asking anything in return. They are compassionate and caring. Kung naa say problema ang barkada, sila na magpatunga, mag-mediate without taking sides para ma-fix ang problema sa grupo. Kanipot si nanay ug tatay, murag yung tinuod na ginikanan. Kay kung naagay away, naay problema sa grupo, naay kontra, mag-una na siya hamag, murag tigre, mulaban yun sa atoa ba. Number 4, ang laagan. Naagi mga close friends bay, na arang jug laagan na yun. Miski asa maabot pa ng pista, hilig kayong travels, mohawa sila, unya mutungal balik sa imong life. But okay ra na bay, kay kung naa siya, lingaw masad kaayo mo. The bold, the wild, the risk-taker sa grupo. Sikit-sikit ni sila og batasan sa party animal. Funny ni siya, lingaw kauban, unya heart sa inyong party. Mauna, pag naa sila, you will have a memorable moment. Lingaw kay bay. Number 5, ang pare. Kani siya na close friend bay, kay mura na siya pare. Good listener, maminaw, mura kang nagkumpisal. Kana ganing kampante kayo ka, na miski unsa imong isuti niya, dili ka i-judge, unya i-keep yun imong secret. Mauna, grabe ka imong pagsalig niya. Ang kanais ani na type bay, musabot siya nimo. Unya, kay kaila man kay siya nimo, ay mo mga nindot o mga bati, makahatag sila og nindot na advice para sa imong kaayuhan. Usahay gani, dili nakaganahan sa advice, kay inana siya ka-honest. Pero at the end of the day, sure jud ka na iyang advice isa imong kaayuhan. Number 6, si Big Brother. Kani nga type of friend bay, mura ni siya og ate or kuya nimo. Dili pareha sa mama type na medyo controlling mo to siya, sig pangasaba. Kani siya pasagdan ra ka, pero i-guide ka unsay maayo para nimo. Tuluan ka niya sa maayong path. Iya po na itulo ang iyahang mga tricks bay. Siyempre kay manghod man ka para niya. Ang kanais po ani na tao, kay he or she will be your number 1 supporter. Mura og cheerleader ba? Saba kayo, sige og motivate nimo to be the best. They got your back, miski unsa pa na. Number 7, si best friend. The person na imong madaganan sa tanang butang, babati or manindot. Kung naay emergency, mauna ang magkarakara to make sure na you are okay. Mura na sila og igsuon bay. Di na friend, murag family na nimo ba? Mauna siya na type na mag-enjoy ra ka miski magtanga ra mong duha. Miski wala ray buhaton, malingaw ra ka sa iyang company. They like spending time with you man. They will be there through thick and thin. If naa kay naani na type of friends bay, bless kayo ka. Ang uban lang sa ato, sadly, ato sila i-take for granted. Ayo bay, they are precious gifts. I-treasure gud sila. Kay swerte kayo ka maka-friend ka og inana. Kay kung wala sila, bati jud kayo ang life. Wala na mo katawa og mopunit nimo kung maumod ka. Now, my question to you. Asa ka na friend ani? Naa ba kay close friend na inani? I-mention sila sa comment section. Ma-happy to sila.
I am Dong Pons. This is Choi Tabay. Please don't forget to subscribe. Thank you.